buntag nilang tanan. Ama namigsim ng simbang gabi. Dari sa kuan kapilyara. Nami simba dari. Schedule karon 16, 17, 22 o 23. Salamat sa Ginoo nakamatamig sa Diyo. Nakasimba mi sa bang gabi. Dari ra sa kuan kapilyara kay na may misa dari sa kapilya. Karon 16, dayon 17, dayon 22 o 23. Na misa dari sa kuan guys kapilya. Nandiya kami ray mo ining simba si mama natug pa man sigian natug pud mo matong gipukaw ganiha kay mong pabanen katugon pa. Ano kami nalaman ni Junjun nagsimba kaya nandiya. Salamat sa Ginoo nga nakasimba mi og sa Diyo. Nandiya nakamatamig sa Diyo. Hey guys, madyong buntag mainit ah. Salamat sa Ginoo nga nakauli na mi Cebu. Safe ra gangwang kuan guys biyahe. Si Project Kaadyo, layas Ginoo, kaabot ra. Mga pita guys. Marang ipajang nanay kita. Tensus, pabalik-balik si nanay. Pasalamat na Junjun. Kataypod. Medyo nilang ipajang kay Laadyon kuno. Ilaha kuno pan. Laadyon. Mainit ah. Sa Jumi na nga mata, alas 3:30 pa, namata nami. 4:30 misa. Hindi pa man kadyo. Di man pong gitanan. Naganggit timpla gatas ka dyan kape. Pamainit na ma. Magsakit ng bungkog kaya di magtarog lingkod. Muna yung lingkuran ng probinsya? Mga, paano ba? Kinahuboy ba? Init pa man kadyo. Sige yan, ingan to sige yan nga musimba, magipukaw. Bay, nagagok pa magpunod. Ikapo ito kay Christmas party nila kahapon. At kahapon, games kuno sila. Aral diyang ipadya, kaya nakabunot siya kuan. Chocolate. Nga si Cheria. Mga kung na-premyo sa ilang games. May stram siguro to. Ay, napunta makita-kita guys. Sa manag bakasubon. Next time naman. Next time na po. July po. Masyo naman tag na idaghang budget. Bisa ko'y okasyon, pwedeng uli. Naluoy kong tatay paglargan. Nga bisita alamang pud mi. Kaya sila raman dito. Sa isa magsi. At alam yung nabilin dito. Agsitiri mga tuay na putog Manila, January. Namingo naging sila. Dagan kadyog anak si tatay 15 kabuok. Pero ang nabilin. Isa na laman og apo. Bisa kung sa kadaghan lagi. O si Aisa, gituri naman na mag-igsoon sa Aisa kay sinanig si tatay mga dyan mo yung nagpadakodan ha. Pero apo lagi apo na. Apo lagi pero gituri na mag-igsoon. Igsoon na na mo. Pag umangkin na igsoon pero gamo yung pagturi na Aisa igsoon na. Kay sabay naman dyan na siya ning dako. Sila na namin nabilin. Tinoy yung tatay na. Bisagun sa kadaghan, pamidyaan lagi hapon kay manglakaw. Walagi magkabibo laman o kanang nai okasyon, dyan nagkamag-okasyon, sus. Grabe na pamingawa. Magbuhat na pusdughan na magkabuwag-buwag na. Para lamia ka dyan nang magkakita-kita ba, magbanding-banding. Sus, silang panglakaw. Para buhugno. Para may mingawa sa nga tanan. Bisag daghan pagkaganak ang usara yung mga anak, murag yapon. Sakto po itong giyang tatay nga. Sakto rin mo ang anak dyan, isa ra. Kaya magyapon mga anak ang daghan. Maglakaw man na, bidyahan, pagyapon ka. Pero aligre yung may dagang anak, kaya yung magtapo. Mas lamang dyan dagang anak eh. Dagang magtabang-tabang. Tapo. Magtapok-tapok ba? Dagan ko magtampo-tampo. Para na to.
Nagluto ng pansit, nagluto sila ng spaghetti, nagluto sila og sinugba, nagluto sila og kanang ngalang na manok, nagluto og barbacoa, nagluto og putadang baka. Ana ba daghan ka adjong magtampo-tampo. Tanawa tong kwento ni Kuya. Katong kwento ni tatay og sa ijang kumpare na kumpare naman tong tatay kay naman tong malinoy. Tuloy yan na. Karon tuloy lang anak. Mingaw. Pero mo lang gyapon, tatay bitaw 15, mingaw lagi gyapon. Mas lamang gyapos tatay kay inag na ay mga birthday nila nga nara mang bibuha. Na may mga anak manguli. Pero mura lagi gyapon di ka tapos. At least na ay mo atong na ay okasyon nila. At least na ay mga okasyon na ay mo atong na ay anak na manguli. Talaga ang buhay. Kita isaraya ang anak kung sa kaya ang kuan isaraya ang anak. Ang problema man ka. Usara og dagdag anak pareha ra. Parehara kuno guys, isa og dagang anak ano kay nakaparehas. Parehas sa tong biyaan. Parehas din ang isa og dagan istilingaw parehas ba? May nang usa kay mga naman ID ko mulakaw kay Loy si mama magswapa kay way kuyog o darawa ana ra nimo. Jadi mula ko mga dyan na kay maning tatay mana. Mulakaw na pero ana gyud ang kuan. Daghan kay mon ay to man si Juana. To po si kuan Tapulana. Minsan naman ni diyang panginabuhi, o dyan mula ko, og narang spirming atong nato. Siyempre, nangita po na si diyang kaugalingon. Diyang kinabuhi. Magansa naman si diyang narang sige atong nato. Di ba ko si kaumalan Look po. man ka. Pumunta na kay magtinga-tinga, magdungan na ta magtinga-tinga para wala mabilin, wala magkuan. Wala mabilin. Siya na lang. Di mag-anak magdaghan mga 15 mo. Ang iyang anak ko panigid 20. O, dito yung dagana. Napoy mabilin anak kong gapo. Tanawa karon na siya, tialit sa na nabilin. Nagkatunganan mo yung nabilin. Kasi siya tialit sa katunganan manas 15. Ang gani. Kaya yung nabilin, huwag ang apo. Nasi na mabilin. Apo, huwag ka ng, kasi tawag ka ng anak sa apo pa, sungay. Tuhod. Kaya po sa tuhod, dun sa manang sungay. Wow, sa sungay. Kami lagingan nga, Tuhod apos na bang nabawaan? sungay. Apos tuhod. Diyan na po, apos tika, doon apos siko. Bawo lang good. Huwag panguntan nun yung ako kay bawan. Ako anong ko kay nai apos tuhod. Ako na laman, ang apos tuhod na bilhin, ang isa ka po anak. Importante, buhi. Kita ko na nang nay makuyog. Naloy, yung tatay paglarga ba, bisita, alaman in town food me. Dala magkajidahang budget, bisa ko yung asin, pwede man mo uli. Pero nangadyo kung nalig-sorry. Isa po to kagabi nga ako nakatok, pag-abot na mo katong hanggit rang sinanay, pag-gabi ako nakatokoy. Digit mawasang nahunaw, nag-insas nanay paghilak. Ito nakatok pag-gabi bitaw? Prang. Kinakonsensya dyan po guys, nantog karon mag tutugya po ang luha karon nahuna mo di mawasang nahuna kung nakita nas na ni mismo sa matubangan o kung sa siya kisakita sa buhat. Inana gina ng pinagkaroon sa mga anak. Pero prank ramang puto kung isakitan lang mga dyan po nantog karon magtutugya po ang luha magnahuna munang di dyan ko ganahan magprank-prank dyan yung makonsensya dyan ko naghuman sino ko magilak dyan ko kaya karon Intang sa? kaya karon guys gilak dyan ko guys dyan mawasang na dyan sa nanay na pag-prank sakitan sa nanay sa prank dyan kaya tiyaw baga dyan nga muli na lamas po yes Manila hindi pa sila magkita sakitan sa nanay mo na pagkagabi o dyan ko natuog mo nang panglarga naman ang adyo dyan ko na nagsorry. Sinanay raman ito, os tatay ako, magkatatawa os tatay, tinuod, tinuod os tatay. Diba os tatay, tinuod? Ang adyo dyan ko na nagsorry, pagikan ko na. Pero araman to, baliwala araman tong nanay, pero di dyan mawasang na nga kung first time mo ito na makita nga si nanay mo hilak di sa nga tubangan. Tinad siyang libuhat.
Pero prank, kamagtukoyon ko ng sugo. Parang pamor. Pero mga dito ko man, prank kung dito ko kanan, mag-prank lang. Dito, yung konsensya ko naguman. Isang gabi, dito nang gipang mahadyan di sa gibuhat ng nanay. Uyang. Di dito mawasang nahuna kung sa itsura ni nanay nga ningilak sa nga tubangan. Masakitan ba dyan? Kung isang prank ba ito, sakitan ba dyan? Na mainit na ka, ma? Naipanda rin, ma? Hindi ka ganas pan? Ito nagahapon na ilaw ko na. Nga mga dyan ilukuan mo ka ng kuwan pan. Malamig ganda putong sunog-sunog. Hilo-hilo gamay pa. Hindi man po mahalin og sunog ko nila. Pero may nang ako gatas, di ko magkagpan. Sa magkakadako. Pwede nung alas 6 na alas 6 midya naman dali sa oras ay. Dali ka kayong oras magtuyok. Ukra ito na naibunga ang ukra. Hindi panguha ni Junjun ako pragapon, grabe lagyan, nabuwang na. Buwang tuban sa alam. Mangguna pa ko dahil sunod adlaw kaya itong itanong itong ipadang na nga seedlings. Ang Seedlings, liso, okra, padugangan. hindi ra gabi, mas maayo daghang ukra ba ang daghang kamakaon. Mamalit kag seedlings nga Talong. kamatis ug taong. Talong ra, tarong kamatis. Kamatis. Umalit ko sa kuan, umalit ko diya sa agribit. May putos na nay magmingaw, kaya di mas nanay may mudyo. Mananom ko na to siya ko, may nanay, pananom dagang gulay na, rami guli na pananom ko yung guling bilahon. Mananom ko na siya. Oo, yun, masakit na to yung baligkawang lahi, mas nanay ron, kaysa una. Mananom ko na siya, oy. Mananom ko na siya. Iya tungos butong talong sigo, ay iya siguro tong kono ng talong kay guwang naman. Tapos tong okra. Pero lamay nun nga na maglik-lik si nanay, kay exercise na medya. Importante na para maliyok-liyok ang lawas. Kaya nga na dyan ang nanay edad, nanay pamatin, sakit ng baligkawang. Dagan ang patiyon. Sakitan ka ng... Nagpatiin nanay kay di mandani. Ari manija, ari bukong-bukong manija. Arthritis niya. Pero di pud parehas ka mama, nga halos na naman kadadlang sakit ang tuhod. Sa mama kaya halos naman kadadlang sakit ang tuhod. Hindi mo mag-liok-liok. Sige rin mag-buwan. Diyan, arang di pa diyang mama sa di pa dani nanay nga kuwan, bugas. Kaya kakaon ako nung siya ka ng kuwan, bagong pinagaling. Lamig bagong pinagaling. Tamis. Pero hindi mo nagkaon. Talong ra bisag unsa ra imong sudan nami ko. Balag magsudan na kag nilkuha ang tawo, ang lamian kay lami magbugas. Bugas. Pwede rin maglanlan puro luto. Lahi gid ang kanang bugas ng bago kaysa nang daan. Daan na kanang ginaling. Niya to, mag-anis na tayo katong naibugas nga. Katong gitawag nito tayo nga sipin-sipin, nga humay, huwak, hyping. Di ba nakakaon mga abang padagan sa Manila sa una? Pilit-pilit ba na? Nga to may lamig. Pilit-pilit. Sunod nagkikan mo. Kalabi bang kadibitis mo na? Para dyan may kadyo nakabanding ni Purami. Di ba ito dito, karayjat ra. Di kurang mag-upload kaya bata kaya sakit-sakit man. Basta na mag-ipon, mudungan din na. Pero karon okay na. May research sa pag-ipon ng bata. Yung ko isa, ang iring. Malingaw ko dito sa bahay kaya ng mga ingaron na at ba ito na ko dito sa garden ni nanay ga. Suri-suri. Kung iring na naagan na. Wagutan na. Dijang iring, nga murag na ang nidya. Hilig mag-iring-iring. Ano ba yung iring di dyan mabaho? Murag na ang iring, iringan. Mingkoy, ano kayo Mingkoy na di mabaho ang iring? Tubag, iring mo ka? Tubag ba? Ngayon di mabaho ang iring? Ang imong tabag mingkoy, kamuras.
Kamras. Di na tika pasulod sa balay, pag di mo pasakitan. At pag mingkoy, kamras mingkoy. Ano, wala na yung forma. Iguang naman kami, pero ang datuan naman ang mingkoy. Mingkoy. Ano daw? Mingkoy. Tubag ba? Anak ng iring. Ito ng lihok. Kamrasa mingkoy. Tip. Gitlog. Dako ng gitlog. Ano to, brown food? Mingkoy, asa man si Mikloy? Si Mikloy na di magsuroy-suroy. Siya kay... Nabot mi guys, gabiin na. Nabot mi raris bay, alas 9 na. Kaya ang biyahe sa barko, alas 6:30. Ningabot mi sa Argao, alas 8 kapin. Tubon sa kamera. Ningabot mo dari, alas 9 kapin. Kasi tubon sa kamera. Ipangita kasi yung viewers. Ano man, tikang-kang man na. Iring na mong badlungon na. Kaya Pwede rin maglakaw-lakaw, kaya na mabilis mama, sige yan. Kaso lang luway ko sige yan, kaya magsiklapisyo sa jugmata, sa jugluto. Muli na kudto, kaya magpakaon sa irog-iring. Masaligan naman. Medyo ganis giyan, masaligan na. Mauba. Lami dyan yung bata nga, itrain mo ka ng trabaho. Bata pa kay magkadako sila na sila may pauan. Di ka ang problema ka nang maglakaw-lakaw ta ba kinain mo trabaho daning bahay. Isod yun, di matutuhan. Wala. May mapala. Di tanan, miss na rin nga mo ang tanon. Yung gani, wala na tigas. Das niya ginaut da tigas, ganto siya og haling sa abuhan. Biskwila pa, maghaling pa sa abuhan. Iparas, katong paguli na magas niya, ang hujang diyan, marami itong sakripisyon diyan, ng tagas. Pero gimingaw na lagis na sinanay ni Ian o na nakita. Madyo laman puno-puno ka ng Bakasyon ba? matay may bakasyon pero makauban. Mga tita ni Jagi pagmingaw na. Malagi nagaw di mga tita kay nagniwang lagi puno. O sila naanad na nga naglawas ni Ian na. Nagniwang din ito na Ian na kuwan. Tapos ba yun? Tambot sa karon na ulitaw na siya nagpaniwang na kay mong page ang ganahan mo. Nagniwang. Radyo man mo kabalaka kay na may naingan nga nabak mo sakit kaya rabi ko maniwanga kaloy sa Ginoo na siya sakit nagpaniwang rabi siya Diya si Junjun po dahan pinatinga nga nganong si Junjun nagkaniwang ba hindi ko makatubag na guys nang nagkaniwang na siya mo sakit siguro sa stress. Yan. Boss, kung pagkaon ayaw ko nang kuan, ayaw ko nang dako kay para makaiwas putok mga sakit-sakit kitiguang na 40 na ba edad nako. Tungtong naging 40, pas bawasan na yung mga pagkaw mga kuan. Di kay daghan ramay natinga nga ni kalitra pagkaniwang. Sakto nung lawas yung iniwang na niwang. Hindi kamay lang ko. Kamay lang ko. Kaloy sa Ginoo guys nagniwang na Junjun pero man ni siya sakit. Naman to niingan nga magka-check up ka daw baka daw na diabetic kay kalitra ko ng pagkaniwang. Diabetic di ko mahilig og tamis man, magkape gani ko kape ra ko. Nabaliktad naman po karon ng panahon guys. Sa una ako ang nagpingiwa nga karon ako nagping tambultak. Sila na pinaginiwang. Hindi ko na tambok na ko. Nabaliktad. Sa una ako arang kaniwang karon gidubli-dubli na. Dako mo ko ato kay nag-gym pa man giyan. Nya kaon og taman. Salamat sa Ginoo nga nanambot tira. Sakto ni naning lawas ay. Junjun mo'y nagdiwang na baylumi. Ako nanuy lawas ug laki, si Junjun nanuy lawas ug baji. Paabs mo ko. Way angay. Paabs. Way angay magpaabos. Muniwang mo ka basta magbawas ka gabi kanon. Kaya ako di na ko nangandoy og slim at least. Nakaagi ko pagka-slim. Ngando pag stream na daot kay ka sa una pa. Mo gani at least nakasuway ko slim, nakasuway ko sexy. Manambok mangandoy nung ka nang Pero karon sexy mo gyapon ko. Tuwing doktor na yung nana. tuwing detay. Kinan ng nanay tambok. Parang ambana mo iniwang. Ngano? Ano kinahanglan nag-asawa may tambok kag ba naman. Kay mo ra bay mulihok sa balay para daghang kusog ba kusog. Akto sa.
Kaya ang tambok para kay mulihok sa balay, magluto, maglaba. Ug niwang ang asawa, TV yun. Ang kasakit kinagagay trabaho. Tibihon og ang banang pabayaw di mo tabang sa buhatoy sa bahay mo ning asawa mo. Mo ganing kinatambok ang asawa kay iya tanang lihok. Ang asawa ganing tambok mo na timelan nga di pabaya ang bana. Kaya niwang looy basin yung magkasakit og TV daghang trabaho. Ang bana ra mo koy magantos og kadoktor. Manang kamo mga bana, dyo pasagdin dyo ang mga asawa, tabangan dyo ninyo sin mga buhatonin sa bahay. Tabangig kagool. Kaya magpalami-lami bito, kamo bitong duha. Inig ni trabaho kamo pun duha. Nanay mga trabaho nun kamo pong duha, kaya madyo naman di magpalami-lami banan dyan, di matabang sa buhatonin sa asawa. Pag ako di na bilang karan, balik. Wala, sabay ka sa mga bana do. Ako Hindi yung anak. kitagluan. Ako yung anak, ang bana di dyan na bilang karan. Saan di ay? Sirdan. Parang di makahuot, may alam di manguot. Diyan mga buhatonin sa bahay, di matabang. Ay, naku. Sino mas mamagtagap-tagap buntag sa Diyo? Pag Ina mo ikabuhi na init. pagkama? Ikabuhi ka? Sige magtigap-tigap sa Diyo pa? Yan ang ginit. Ano dyan na yan kako na ni Mama ka? Buntag sa Diyo pa magsiyo pa mo? Dugay po kayo matulog doon. Matulog tayo alas 10. Sila nanay sa Diyo man mga tug sila. Tulog Alas na. city pa, magdahig na naman. May beso siya. Pero si Mama bilib, mabutog tag alas 11. Diyan tingkat mo. Unang Hindi naman ko na dapat kay Idara na. Dapat matubog sa Diyo. Kung mamata basag sa Diyo. Sila nanay, sa Diyo sila mamata. Pero sa Diyo man mga tuog. At yung alas 4 pa, mag-istorya-istorya na sila. Pero nag alas 7 na, mga tuog na sila. Paway nagsadyo. Magdangag sa ko guys. Asa ning i-charge ning cellphone kay Lobat? na. Magandang ko sa motor sa diyan pa.